adlaw mga dear friends. Kini na usab si Ate Gems sa tuang YouTube channel nga Katabi with Ate Gems. Ang mga istorya sa gugma, damgo ug paglaom. Ugon kamo bago lang dinhi sa tuang channel ug dili pa mo subscriber, ayo kalimot pag-subscribe and click the notification bell. Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga pinada sa tuang YouTube subscriber. Ug kung kamo ganahan usab mo nga madungog ang inyong istorya sa kinabuhi, hatagan nato ng pagtagad, ipadala na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Sa tanan natong mga kaigsunan nga nakasubscribe na sa tuang YouTube channel, daghang salamat ug sa wala pa, click the subscribe button o ihapit na lang pod ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong ipadangat dili lang sa tuang YouTube channel. Shout out sa tanang mga OFWs nga maminaw kanato kanunay nga dili mamingawon sa tuang nasod. Tungod kay murag naara sa ilahang tungod ang Pilipinas. Tungod sa tuang programa, ang Dear Papa Joe sa YouTube channel. Karong adlaw tagan natong pagtagad ang istorya ni Jessa May nga naguluhan nga anonymously in love with you. Kung sa Bisaya pa, nahigugma sa tago. Dear Papa Joe, good day. Just call me Jessa May. Batanon pa ko pero taas na kayong experience sa kalisod sa life. I'm just 22 years old sa pagkakaroon. 22 but feels like 40. Nasulti ko ni tungod sa kadaghan na nga naitabo sa akong kinabuhi. Usahay makaingon ko sa kagalingon nga how I wish bata pa ko. Kato ganing wala pa'y ginahuna gawa sa duwa, kanindot sa time nga magduwa-duwa lang ka unya ang inyong kwarta kay dahon or writing paper nga gigunting unya gidrawingan og kwarta-kwarta. How I wish nga mabalik to pagka 10 years old na ako, kundiin suportado ko sa kuang parents. Dili mi dato, pero sulong anak ra ko unya ang ako mga parents pareho sila nga dunay mga stable jobs. Ang ako mga ginikanan bisag unsan lay papila nila nako. Paeskwelahon ko nila og piano pero di ko ganahan kay gusto ko nga magboxing. Yes, I would prefer boxing during that time para masukmagan nako ang mga bullies sa among school. Pero tungod lagi kay sila'y parents, sila'y masunod permi. Gipugos ko nila og send sa music school, kundiin magplay po kog piano, unya mag-voice lessons pud ko. Ang ending, wa rin ay tabo, kay di yun nako hilig ang music. Next summer, ilan na pud ko nga gipaskwela og ballet, as in ballet dancing. Di ko ganahan kay mas gusto nako ang arts. Pero sila'y masunod. Wa gani ko nilagi pangutana og nakagusto bug ko sila hang gi-enrollan nako. Diretso and boom, wa gyapon ni tabo. Tungod kay ang ilang gusto para nako, di ko ganahan. Ingon ani gyud siguro ning bata pa ka. Feeling nimo wa na kay say sa tanan kay imong parents ang magbuot. Ultimo isulob nga sinina akong mama ang masunod. Unsa man gusto nimo Jessa? Ha? Kadaghan na nimo gi-joinan nga mga activities pero murag wa gyud kay na mahuan. Sa klase pod hina pud kay ka. Mag-usam day kay ni kadako nimo. Pangutana pa, daang sermon ni mama nako. Og dito pagpug ko nga kuan ma, gusto ko nga mag-YouTuber para no need na nga mag-eskwela-eskwela. Well, I wish ingon pud anak kasayon ang mag-YouTuber or any social media influencer. Daghan na tinuod kaayo ang nadato ana pero depende pud na og doon na kay mga followers. Swerte-swerte ra magyud siguro ang pagpasikat sa social media. Kaya naman gani diha daghan kaayo nga mga YouTube channel nga mga nindot og mga videos nga mga talented pa kaayo pero wa ra may gihapoy ni sikat. Yes mo na ako ang pangandoy sa una. High school na ko niya to. Og para nako sayon ra kaayo ang kinabuhi. Relax ra kaayo. Kay sige ra ko video sa kong kaugalingon. Dayon i-upload dayon nako sa akong YouTube channel.
nga wa gani kaabot og 100 ka buok ang subscribers. Kasagaran sa mga ni-subscribe nako, ako ra sang family nga gipugos ra nako pagpa-subscribe. Kada adlaw siyog check kung napun-an na ba og bisan usa na lang ka subscriber. Malipay lang ko og naay mo subscribe nako. Sige ko pang invite sa akong FB to subscribe my YouTube channel. Ya ako mga classmates ug amiga sa school ako pud ingnon. Pero walang gihapon nilapas og 100 ka buok ang akong subscribers. Until one day, usa ka guy nga ni-subscribe nako. Unya mo comment pod siya. Inig-check nako sa iyang account why information nga mo appear. Dili pod ma-search ang iyang name kay lahi ang nakabutang. Wa siya nitug-an sa iyang true name. Kada na ako i-upload sa akong YouTube, mo comment dayon siya. In fact, siya og wa nay lain pa nga mo comment sa akong post. Usahay siya ra pud gani ang mo view sa akong mga videos. Usa kadlaw niya na ni-comment siya kay mangayo ko na siya number nako. Kay gusto siya makipag-friend nako. Tungod kay naginusara siya nga akong follower, special siya nako. Mo nga akong gihatagan sa akong cellphone number. Ug mao to hinungdan nga nagsige na mi og text. Di na siguro ko mag-upload og video sa akong YouTube kay mao ra man gyapon ikaw may mo view, matud ko pa. Ngadto niya sa text. Ayaw lang og give up good. Padayon lang gyapon ka. Kay moabot ra gyud na ang time nga ma-discover unya musikat kag kalit. Panagad lang unya gihapon na kung musikat na ka. Tubag pa sa akong textmate Papa Joe. Gi-encourage gyud ko niya nga musikat ra kuno kupuhon. Pero ambot ba nga nawad-an ako paglaom kay sa tinuod lang di masagod exciting ang akong mga videos. Puros lang about nako. Video-videos ang kagalingon ug kadalihok nako bisan og nagkaon ko akong videohan. Kanang sa school sab mag-video ko pero murag wala gyud ni kagat. 2 months na mi nga sige text pero walang gihapon siya ni sulti sa iyang real name. First name gyud kutob. Siya di ay si Cesar. Cesar who? Pangulit pa nako niya. Kay ganahan na kay ko nga makailan niya siyang apelyido para ma-search pud nako sa internet. Much better kung wala tay personal information diya sa may tubag pa niya. Dili ba unfair kay para nako nga kibaw na kasako ang info pero ako first name ro gyud ako nibaw-an nimo. Matud ko pa. Okay ra na natural nga makibaw ko nimo tanan kay follower bi ako nimo. Avid fan ko nimo. Wal ikaw usa ka personality. Tubag pa niya. Mura kong matukan sa term nga gigamit niya nga personality daw ko. Mauwaw uroy ko. Feeling na ako iya ra kong gilug-ulugan kay siya ra man gyud ang mo view sa akong mga videos. Ultimo nga akong family members gani di mo tan-aw sa akong videos. Sukad ato wala ko ganahin nga mag-upload og video nako sa YouTube. Nakabantay na si Cesar. Wan lagi kay upload sa imong YouTube. Matod pa niya nako. Wa na kay wa magyapon mo tan-aw. Tubag ko pa. Ako di ay sige biya kog atang sa imong mga videos. Matod pa niya. Hay, kung ikaw naman lang gani ang mo view nako sa akong YouTube, may pa nga magkita na lang ta in person. Pero pareho ra gyapon na yan tubag nako. Mas nindot ko no og ingon ani lang para dunay thrill. Tinuod man sab gyud nga ma-excite ko og dili magkita. Or maybe ako ray wa kakita niya kay siya permi kakita nako. Feeling nako naara niya o naara siya sa among school. It's either classmate me or schoolmate na nako siya. Gusto na gyud ko makita sa akong textmate nga si Cesar. Pero bisag unsaon, di gyud siya pakita nako. Permi siya nga updated sa akong life bisan nagwa na ko i-upload sa akong video sa akong YouTube. Mao nga 100% sure nako naara siya sa akong palibot. And most likely, classmate ra nako siya. Gitag-sa-tagsa na kong observe ang akong mga classmate nga lalaki kung kinsisigig tan-aw nako. Mag-send kong text kang Cesar o niya paminawon nako kung kinsang cellphone ang muring. Usa ka lalaki nga akong classmate ang timing gyud kaayo nga inig-send nako sa akong text kang Cesar mudungan gyud og tingog ang iyang phone. Dako na akong pagduda niya. Si Chad, akong classmate nga lalaki. Pero murag imposible man kaayo nga siya kay di mi close ani. Di gani siya or di mi magtinagdanay. Tungod kay hambugan ra kay ko niya.
Classmate niya niya pag elementary unya iya pagani kong ibuli sa una. Klaro kayo nga di siya ganahan nako. Dili po ko ganahan niya. Pero mga gamay pa mi niya to. Elementary days. Lahi na karon nga high school na mi. Medyo matured na si Chad. Ug nirang arang pud baya ang iyang itsura. Not bad if ever siya manggani si Cesar nga akong follower Papa Joe. Usa ka adlaw niya na, wa na gyud ko makagwanta kay matiming mangyud nga inig-send ako og text kang Cesar mutingog ang cellphone ni Chad. Siya na gyud ni, wa nagilain. Matud ko pa sa akong kagalingon. Dungan sa pag-adto sa gilingkuran ni Chad unya nitapad ko niya. Hi Cesar, matud ko pa niya pero igo lang siya ni tan-aw na ko og ningon nga Cesar na day ko ron. So dili day ka akong textmate nga si Cesar? Pangutan ko pa niya. Wow, sana all, textmate. Tubag pa niya nako. Wa gyapon siya nitugan nga siya pero dako gyapon ko pagtuo nga wa nay lain, siya gyud. Himala lagi Jessa nga niduol ka nako. Arte man kay ka, sugad pa sa una sa elementary pa ta. Matod pa ni Chad nako. Ang bully man kay ka, I really hate you before. Tubag pa nako Papa Joe. Ako kumaon na, sa una ra ka nasuko nako, karon wala na. Malipayon pa niya nga pangutana diri nako. Buta na kayo si Chad. Lahi na sa una. Dako nagyud og pagtuon nako nga siya si Cesar, ang akong anonymous nga textmate. Wala lagi kay upload si mong YouTube Jessa. Pangutana pa ni Chad nako. Nisiga ang akong mga mata sa kaya excited. Mutanaw sa deka sa akong YouTube. So dako gyud ang puruhan nga siya si Cesar Papa Joe. Tugan na lang sa tinud Chad. Nganong mo dinay pamanggug ka nga ikaw si Cesar? Matug ko pa nga to niya. Nanasa ka ng Cesar ni mo eh. Pero anyway, sige mutugan ko sa tinuod. Kana kumukuyog ka nako. Tubag pa, diyan nako. Asa man punta? Pangutana ko pa. Ang tubag ni Chad nga diha ra kunomi sa kilid-kilid mo nga ni kuyog ko niya. Pero ang wala ko damaha nga mga tumi sa ilang balay nga di ra pud layo sa among school. Walking distance man, mga 10 minutes sa siguro nga among lakaw. Dayon naabot nami sa ilang balay nga walaing tao. Kami ra Papa Joe. Iyang parents parehong nagtrabaho unya ang iyang older brother naasad sa eskwelahan. I was 16 ay adtong panahon na Papa Joe ug wa pagyud ko unta sa akong nahuna na nga isurrender nako ang bandila basta-basta lang ngadto sa lalaki nga di gay nako uyab. Wa nang uyab si Chad nako. Pero tungod kay nagdahom ko nga siya si Cesar nga akong chatmate, nisugot ko nga magpahilabot niya. Wa ko nasayod ganung dali ra kay nako nahatag nga akong kagalingon nga mura maghinuon ko gilumay nga wa gyud ko kabalibad. Kausara na mo gibuhat pero ambot ba nga kadali ra man di ay mabuntis ang babae. Abi na ko dili dayon basta-basta mo mabdos bisan og kausa lang mahitabo. Pero sa akong case, one click og niresulta dayon. Ni mabdos ko at the age of 16 ug nahibaw-an nako nga pregnant ko after ni palit ko og pregnancy test kit. Pero walay nakibaw, gawas kang Chad. Si Chad ang una na kong sultian pero pagkaibaw niya mura siya og atakihon sa kasing-kasing sa kakuyaw. Unsa may atong buhaton anang bata Jessa? Jessa may, nag-eskwela pa baya ta pareho. Ya prosta mga batanon. Kasaban gikos kong mama og makibaw to. Basin pa undangol kong eskwela. Matod pa niya nako. Ako naman hinuon ang iyang pangutan unsaon namo. Unsa pa man di ay imong buhaton siya, di mangamahan ka kay ato man ning tinuyuan. Matod ko pa. Di na ko na tinuyuan uy. Tinuyuan na nimo nga magpamabdos ka. Ikaw ay babae, ikaw dapat kay bawo mo kontrol nga di ka mabuntis. Tubag pa ni Chad nako. Igon lang ko sa paghilak kay sa tono palang daan niya. Sa iyahang pagtubag, wa gyud siya plano nga managot sa akong gisabak. Hadlok na kay ko ato Papa Joe. Wa ko nisulti sa akong mga ginikanan. Gitago na ako nga akong pagbuntis kay wa pa masad ni dako ang akong tiyan. Padayon lang gyapon ko sa pag-eskwela hangtod nga nagkadako na gyud ang akong tiyan. Maong sige kog suot og dagko nga t-shirt. Pero ang bata sa atong tiyan, di gyud na mapungan ang pagtubo. Bisan og saon ni magtago-tago, mag 5 months na gyud. Usa na bantayi sa akong mama nga mabdos ko. Dako kay itong pangitabo pagka-discovery sa akong mama og papa nga mabdos ko. Nag-hysterical si mama og hilak samtang si papa suko kayon nako. Gusto ko niya nga sukmagon.
Pero paghana niya sukmag sa kong naong wa na dayon kay nigunit siya siyang dughan unya ni collapse. Giatake na diay sa kasing-kasing nga akong amahan. Tungod na ako'y hinungdan, ako'y mabaso sa tanan. Gidala na mo si Papa sa hospital. Buhi pa siya pero katunga sa iyang lawas baldado na. Na-discharge na ang akong papa sa ospital ug ako mismo ang nagbantay niya kay si mama trabaho man. Unya, sige na po siya og kasuko. At first, palangga kay ko niya sa akong papa pero niabot ang mga adlaw nga gikapoy na siya. Niundang napugog eskwela ato kay dako na mangyud ang akong tiyan. Samtang ang nakapamabdos na ako nga si Chad ni Sibat, wa po siya nitiwas og eskwela. Kung asa man gani siya, ni iskapo. Wa ko kibaw kay matud pa sa iya mga ginikanan nga adopted ra nila si Chad. Dili nila tinud anak. Matud pa sa nag-adapt niya nga posible kini nga niuli sa tinuod niya mga ginikanan sa Mindanao. Para nako, ako na siguro ang pinakaluoy nga tao sa tibok kalibutan pero wa ko'y mahimo kay tinuyuan nako ang nahitabo sa akong kinabuhi. Mabasol ba nako silang mama ug papa? All I can remember was my parents loved me so much pero gi-take for granted nako ang ilang love. Wala nako gi-appreciate ang ilang gipanghatag nako kay feeling nako atong panahon na mas ako maoy kahibaw sa akong pagkatao. Ug karon sa usa ka pagpamilok nawa nako ang tanan. Si mama nga loving kayo sa iyahang pamilya sa una na usab na siya. Maoy iyang pirmi nga isulti nga gikapoy na kuno siya o very disappointed siya sa nahitabo nako. Inspired siyang dakong damgo nako, igor ako nga napamabdusan sa edad nga 16 anyos. Sa nitabo nga kaparutan sa kong life Papa Joe kundi nawa nako ang tanan as in tanan gyud including akong textmate nga si Cesar. Mao nga dako ko pagtuo nga si Cesar ug Chad usa ra gyud siguro. Kay pagkawa ni Chad, wa naman po ni text si Cesar nako as in totally wa na gyud. Hangtod ang bugtong tao nga akong gituhuan nga naglove nako ug di gyud mo biya nako. Hasta siya ni give up pod. Papa Joe. Ang akong gipasabot mao ang akong inahan. Usa ka adlaw niya na kalit lang siya nga nahanaw da ang iyang mga gamit. Wa na siya, gibiyaan mi niya kung kanus-a mo ti panahon nga gikinahanglan kay namo siya. Una, mga nakay ko. Ikaduha, si Papa at imanuno na kaayo. Unsa may akong buhaton sa kadako sa akong responsibilidad, Papa Joe. Wa na gani ko magdahom nga malagpasan ako tong tanan. Nakapanganak na ko ug usa ka batang lalaki. Nakasurvive mi si Papa sa tabang sa among mga paryente pero ang tabang dili mo lahutay. Pila ka semana ra pud to nga financial nila nga suporta namo. Wa na mi income kay wa na si Mama. Halos nahurot na namog baligya ang among katigayunan hangtod nga balay na lang gyud ang nahabilin sa mua. Mao po to akong giplanuhan unta nga baligya na lang kay para maoy magamit nako sa tambal ni Papa. Palit na mo konsumo, gatas og diaper sa akong anak samtang di pa ko kagawas og pangitag trabaho. Nabaligyan na mo ang balay na mo, Papa Joe. Nagabang na lang mi sa akong papa o anak sa gamay nga kwarto nga igo ra gyud mi nga masud. Kung pwede pa siguro mabaligya nga akong kidney or akong kaag, i-appeal na akong baligya, mga kwarta lang. Tulo ka buwan na nilabay, nakakita ko mubantay sa akong anak o kang papa. Paryente rasad na mo nga idarang babae. Siya nga akong gibilin sa mua samtang ako naglatagaw pangita o kakitaan. Lisod na ba kaayo kay wa ko kahuman og high school pero di ko pwede nga mo give up. Matod pa nila nga diskarte lang ang basihan. Nidiskarte kong tama no panrabaho. Halos tanan, pagpamaligya akong gisudlan. Nag-networking ko sama ng Avon. Uguban pa nga pampagwapa. Unya nagpautang sa kong mga t-shirt o mga pants nga gikumpra nako sa akong amiga sa merkado. Gisudlan po nako ang pagpamaligya ukay-ukay. Basta tanan, Papa Joe, akong gisudlan. Tanang baligya, gawas lang sa pagbaligya ug unod. I mean, sa kalisod sa panahon, nisantop na gyud sa kong unuhuna nga what if mamurikat na lang ka ako. Pero di gyud ako makaya sa akong konsensya. Di gyud ako mahimo ng trabaho Unsa ka og mangita lang kog afam. Matod ko pa sa akong unuhuna. Last week ang akong supplier sa kay ukay nga si Mera ni undang pagpamaligya kay niabot ang iyang kachat nga afam. 70 years old pod lagi nga tiguang Amerikano.
Nagunaw na ako nga, tinuod, mahawas kas kalisod. Pero, ang idea nga maghikap-hikap sa imong lawas ang usa ka kunuto na. Most of all, di pag yun nimo love. Sus nimo, Jessamay, muram sa ka ng mga Pinoy nga imong mauyab nga gwapuhon sa na sila. Tanawar ko ng dagway, mga itom, mga bati pag mga naong. May pa ng Amerikano kay bahalag tiguang, puti man pudog kutis, unya napay datong. Samtang ka ng mga Pinoy diha. May nahot. Unya, imposible pa sa kayo makakita ka gwapo kay di masat gwapa. Matod pa, ni Mera na ako. Practical kuno karon panahon na tungod sa kalisod sa kinabuhi. Kundi mangitag afam, di yun mo asenso sa kinabuhi. Bisan og professional pa ka nga magtrabaho pang opisina. Lisod lang kuno gihapon, matod pa ni Mera. Si Mera magud Papa Joe graduate og college pero mas gipili niya nga magnegosyo og ukay kay mas dako ang kita kumpara sa mandrabaho sa opisina. Pero di pa gihapon enough. Matod pa niya nga bisan og sudlan pa niyang tanan networking bisan kung saon og kayod kuwang ra gihapon. Nga para niya usaray solusyon. Afam ra gyud Papa Joe. So, unsaon man day nako pagpangita og afam Mera? Pangutana pa nako niya kay uwam jud ko'y idea ana unsaon ako sila pagpangita. Giyatagan ko ni Mera og listahan sa mga paborito ko niya nga mga dating sites og dito po niya naila-ila ang 70 anyos nga afam. Wa masiguro dautan kung akong suwayan. Anyways, wa mo ko'y kabilinggan gawas akong anak ug papa nga masakiton. Kung doon may nagkinahanglan og immediate afam, ako na Papa Joe. Sumoto nga ni try ko og sign in unya nagpili gyud kog picture sa profile nako kanabang pinakagwapa gyud og kuha. Unya, ang title sa akong profile akong gisuwat dito nga single mom looking for a serious relationship. Unya, ang edad sa kong gusto nga gibutang pud nako. Di ko gusto tiguang, bahala na lang og dili ko mahalin og dali basta di ko gusto og 70 years old. Akong gi-highlight dito nga below 50 years old ang akong gusto. So mao to Papa Joe tungod kay member naman ko sa usa ka dating site makapili na ko mga lalaki dito nga mga afam nga nagwanted po og mga babae nga ilahang mauyab or maasawa. Dali ra kay ko makauyon kung dunay kay mauyunan kay pwede ra ka mo heart or mo message nila. Ako atong time nga mahadlo ko sa mga dagway sa mga afam, mao nga wag ko ni heart bisan og kausa. Igo ra ko sa tanaw-tanaw lang nila sa mga pictures. Pila ka adlaw na kong member sa maong dating site pero wa pa gihapoy development ang akong quest to find an afam. Kaya lagi, di ko muuna og message nila or bisan mo heart na lang sa ilang profile kay mahadlo kayo ko. Until one day, di usa ka lalaki nga ni heart sa akong profile. Unya ni message siya nako. Ug matod pa niya sa iyang message nga, "Hey baby, how are you? I really like single mom too because they're into a serious relationship and most of all, experienced." Nireply po ko niya nga igo ra ko ningon nga hi and hello. Unya ni bawas po siya dayon. Ato daw mi mag-communicate sa video calling. So mo to nag-video call me. Sus pagkakita na ko niya. Katrason ko kay itum kayo niya bangason pagyud kayo. Murag yun og rebildi og naong. Mao di ay kay Pakistani di ay. Sa una namong chat, maayo pa kayo siya pero nadugay nihangyo siya nga mutan-aw di siya sa akong whole body. So nitindo po ko para makitaan sa camera nga akong whole body. Og sa dihang nakakita ni siya sa akong whole body, lain na po ang iyang request. Ingon siya nga, "Can you show me your boobs?" Dali po kay ka nakareply nga, "No." Pero ningon siya na ako nga, "I'll send money if you show me your boobs." Dito natintal gyud ko Papa Joe. Pero dapat maniguro sa kudaan. Basin og mas scam ko. Niana ko nga, "Send me the money first before I show you." Nihatag pa ko sa akong complete nga name ug address kay lagi iyang isend sa akong Western Union. Waab tig pila ka minutes nagsend siya og picture nako sa check nga dihay pangalan nako nga nakasuwat ug napatoy amount nga ambot pila kay sa ilahang currency man. Nalipay kay ko ato. Mao gyud ni. Libre na ang pantambal sa kong papa. Wa pa gani ko nagunahuna unsay akong paliton sa kwarta. Ang Pakistani kulit na kayo din nako. Kaya nasend ako niya ang money. So mao to nga nibigay lang ko. Ako yung gipunting ang kamera sa kong dughan. Pero ni anak pagit siya nga hubuon daw nako kong blouse. So mao to nga gihubo po nako kong blouse. Hangtod nga nagbra na lang ko. Lipay kayo ang buang. Pero abi nako dito ra kutob ang iyang pagkamanyak.
Pagkatotaod, nihangyo na po siya nga hubuon daw nako ang akong bra. Dito, wa na gyud ko masugot. Akong gi-off ang among video call kay anyway, napadadaan na bitaw ko niya kwarta. Dayon ni chat ko kamera nga nangutana nga unsaon ako pag-withdraw ang money sa gipada sa Pakistani. Huy Jessa, naskaman taon ka uy. Wa man di gipadala ang Pakistani nimo. Giilad ra man kaato. Nabiktima na pug ko ana nila sa una. Mga di ko mupatol na basta Pakistani or mga Lebanese or anybody nga parihon lagnaong kasagaran na lamang ilad lang. Nahugno ko ato Papa Joe, nabiti ko sa ilad. Naghubo pa kong blouse abi na umakwarta na ko. Usaon nga nailad man yun ko. Wa ba ako kibaw kay di ko swito. Daghan naman kong nadunggan nga doon na dyan ko na yung mga afam nga muhatag labi na og pakitaan ni mo og parts sa mong lawas nga maoy ilang gusto. So kada to Papa Joe, waan ako ni-login sa mga dating site kay murag nauwaw ko sa kong kaugalingon. Pakita-kita pa kong lawas pero warday ko mga kwarta. Okay raon tato og nagpakauwaw ko basta nakakwarta pagyud ko. 2 weeks after Papa Joe, dihay notification nga ni-appear sa akong email. Na ako nung nag-message na ako sa dating site. Ako rin gi-open ang dating site ug tuod man dihay message gikas sa kalalaki ang pangan kay Cesar. Nga murag Espanyol og naong. Dili patiguang. Guwapo pod kay mistisoon man ang naong. Yang itsura sama gani anang Brazilian or Puerto Rican pero iyang address kay naa sa Canada. Mao kini ang nakasuwat sa iyang message nako. Hi Jessame. I didn't imagine myself to find you here in the dating site after all these years. So many things have changed and you have a child already? Human ako basa sa kong message gi-analyze dayon nako kay the way siya mo istorya murag kailan man siya nako. Ako siyang gi-replyan. You sound like you already knew me. How did you know my name? I joined this dating site for just 1 month. So it's impossible that we know each other before. Og ni-reply po siya nako og nikatawa pa nga ha ha ha. Magbisaya lang talaga sa kay mga bisdak man ta. Bisdak man ko. Ang iyang name nakabutang siyang profile kay Cesar Martinez, taga Canada. Unya kung profile pics ang basihan, murag di siya Pinoy, ug naong kay mistiso man pud. Murag ni siya Espanyol ug naong. Nakalimot na siguro ka na ako Jessame, no? Many years ago, katong textmate nimo pag high school. Matud pa niya. Ha? Ikaw yun ni ang Cesar nga naginusarang follower na ako sa YouTube channel? Reply pa na ako niya. Yes, wanay lain. Tubag pa niya. So, dili da ikaw si Chad? Pangutana pa, nako niya. Kinsam sana si Chad? Tubag pa, niya nako. Nireply po ko dayon nga, si Chad ang father sa akong anak nga akong nahaan nga ikaw, si? I was so desperate before nga makit-anti ka sa personal. Nagtuo ko nga naayoy ka sa akong palibot. Every time mo text ko sa mong number kay mo tingog ang phone ni Chad. So nagtuo ko nga ikaw gyud to. Nag-send og daghang sad emoji si Cesar nako. Dayon ningon siya nako nga, sorry Jessame ha. Wa ko'y guts nga magpakita nimo sa una. Samot na siguro karon. Naglibog ko sa iyang gingon nako. Of course, daghang ko pangutana niya nga maglisod kog tagsa-tagsa niyang pangutana Papa Joe. Usa na sa akong gusto nga ipangutana niya mao nga ang iyang pagkatao. Kinsa man gyud siya. Nganong di man gyud siya magpakita nako sa una. Nganong ni kalit ra man siya kawala. Murag naka-feel siguro si Cesar sa akong kalibog sa iyang pagkatao. Siya na mismo nitugan sa tinuod. All at once, iya daw i-email nako ang tanan nga kamatuoran siyang kinabuhi. Sa Facebook di ay, mag-chat lang ta didto or mag-video call. Matod ko pa niya pero nitubag nga wa daw siya Facebook or any social media. Gawas lang sa dating site nga iyahang giapilan. Nahiwagaan na kay ko sa iyahang pagkatao. Pathrilling na pud kayo siya. Matod ko pa sa kung nauna, Papa Joe. At the same time, excited ko. Sige katang siyang email na ako. Kaya matod pa niya, mag-self-reveal ko na siya dito. After more than 24 hours of waiting, siyang email ni abot gyud Papa Joe. Mode nga dugay kayo niya na send kay porting taasa gyud. Mura man og pang barangay love story pod. Excited po kayo kung nga nibasa. Gisugod gyud niya sa sinugdanan. The first time he laid eyes on me. Matod pa ni Cesar.
Ang pinaka-first rason nga di siya magpakita nako og nakontento na lang siya nga mag-text-text og sige view sa akong YouTube kay usa siya ka maestro. He was a teacher sa among school pero sa laing grade. Wa gani ko kabantay niya kay bisag kung saon ako gunahuna wa pagyo ko kakita sa iyang naong sa una. Nakibaw naman po jud tang tanan nga bawal makipagrelasyon ang maestro sa usa ka estudyante. Gawas nga bata pa ko. Child abuse good siya kung iyang patuyangan ang iyang gibati. Jessamay, I really did not understand myself why. Sa kadaghang babae nga nung diha pa jud ko na crush nimo. Dili kay crush lang Jessamay. Niabot pa sa time nga na-obsessed na jud kay ko nimo like ganahan na kay ko nimo. I like you the way you smile, the way you walk, the way you talked. Mura ko gilumay nimo niadto. Matod pa ni Cesar. Unya ni padayon siya siyang letter nga, one day, I realized I was deeply in love with you. Niabot sa time nga gusto na gidunta kong magpailan nimo pero di mahimo tungod kay so sa karason nga akong gipamati sa lawas. Unya nakakita po ko nga doon na kay close friend nga lalaki. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga atras na lang ko. Wanay padulungan ang akong feelings diyan nimo. Gawas sa kutob na lang sa pagpaka-anonymous nimo. I was anonymously in love with you, Jessa. Pero I know sa akong kagalingon kay wa na'y padulungan ang akong love nimo. Tungod kay lumargahay na ko paingon sa Canada. Kay dito ko patambalan sa akong papa nga half Filipino, half Puerto Rican. And that explains nga nung mistisohon og naong si Cesar. Iyang mama kay pure Cebuano. Iyang papa half Filipino, half Puerto Rican nga nagpuyo sa Canada. Do you know why wa ko'y picture nga whole body sa akong profile pic sa dating site? Pangutana pa ni Cesar nako. Yes, nakabantay ko pero half body lang nga taga-abaga kutob ang iyang ipang post nga mga picture. Gwapo manggani kayo ang naong niya. Anybody nga mangitag a fam sa mga dating site, makalike gid niya sa iyang picture kung magian nila ang profile pic ni Cesar. Pero yes, puros naong lang ang makita. Sa dili pa ka mo padayon og basa sa akong letter Jessamay, kindly open sa files nga akong i-attach aning akong email. Matod pa niya. So mo to Papa Joe, gi-open na akong attachment sa iyang email. Mga litrato ni Cesar nga na-shock ko og speechless ko nga di makatuo sa akong nakitang pictures niya. Naka-wheelchair siya Papa Joe. Kana ganing wheelchair nga electric scooter or mao ba ni tawag ana niya mo yung gisakyan sa tanan niya mga pictures. Mao nga puros naong radya makita siyang profile pic kay baldado de siya. Unsa kay naitabo niya? Ano naka-wheelchair man siya? Di ba iyang sulti na ako nga he was once a teacher sa school nga akong eskwelahan? Gibalikan ako basa ang iyang email. Ug wa ko masayop na dito ang tubag sa kong pangutana. Mao day nga kalit siya nga nawa na mo text na ako kay nilarga siya og Canada. Ikuha siya siyang papa para ato patambalan ang iyang sakit. Nagsugod naman po og appear ang mga symptoms nga kalit lang nga mamuypoy ang iyang mga lower extremities. Muduwa pa daw siya og basket sa una. Active siya sa sports pero usa ka adlaw niya na pagbangon niya gikan siya natug di na daw siya makatindog unya iyang mga tiil nga murag wa nay umoy. Natambalan kuno siya niadto sa mga doktor sa Cebu pero magbalik-balik ang sintomas. Mo nga nalabalaka ang iyang parents o gidali siya og kuha sa iyang papa para ato patambalan sa Canada. Pero wag na da kay nagkagrabe naman ang iyang kondisyon. At first, tagpila ka oras sa usa siya makatindog pero nadugay nilanat na gyud og mga days, weeks, months, years og hangtod karon. Usa na siya ka disabled person. I was 20 years old niya itong panahon na dunay anak ug masakiton ang amahan. Way pinag-aralan ug way kasugraduan ang future. Mao nga nakahukom ko nga makipagminyo kang Cesar. Yes, sakto mo sa inyohang nadungog. Nag-office si Cesar na ako. Ngaya kong pakaslan aron makalarga ko og Canada. Og makatrabaho og madaan ako kong anak sa Canada unya makabaton og nindot nga future. Ang offer, way kasugraduan nga mo asenso. Kay wa may trabaho si Cesar. Pero nagdawat siya og disability pension sa gobyerno sa Canada. Naapod niya ang parents nga supportive niya. Nagpasalamat pod ang parents ni Cesar na ako. Og ni promise nga pangitaan ko nila og trabaho sa Canada. Jessamay, wa may mag-expect nga higugmaon nimo ang among anak. Pero
Dako mong pasalamat nimo kay tungod nimo nagmalipayon siya sa mga remaining days niya. Matod pa siyang parents diyang nakaabot na ko sa Canada. Diri na pud na ko naibawaan nga napailaing sakit si Cesar. Nya di na gyud magdugay sa kalibutan. Kung kanus-a man kani siya kuwaon sa Ginoo, why na sayod? Sa pagkakaroon 2 years nami nga kasal ni Cesar ug nanami karon sa Canada. Kuhaon pud nako nga akong anak ug papa kay mao may promise sa parents ni Cesar nga tabangan ko nila nga makalarga pod ang akong anak ug papa. Kayod kalabaw di ay ang akong pagpanrabaho diri Papa Joe. 3 ka buok akong trabaho da sa akong part-time. Dili man gud pwede nga magsalig ra pud ko permi sa pension ni Cesar. Masakiton si Cesar pero surviving lang gihapon. Taas siya og drive nga magpakabuhi pa og dugay. Of course, kinsay gusto nga moigsit sa kalibutan. Gusto pa mangyutang nga mabuhi. Labi na si Cesar nga finally sa katapusan, nakita niya ang babae nga nakapahappy niya once in his life. Ang iyang idol og i-follow sa YouTube channel nga mao ako. Dili ko magpaka-hipokrito og sulti ninyo nga nahigugma ko sa kumbana mong ako siyang gipakaslan. Pero usaray akong masulti nga dako kay kog respeto niya. Girespeto pod ko ni Cesar and is very sweet and kind and loving to me. Para nako siya nga akong best friend nga napalgan nako after he was anonymously in love with me before. Makaingon ko nga ang purpose sa akong pagkigminyo kay for convenience lang. Pero di ba mao may gipangbuhat sa mga sama nako nga nangitag afam para makalarga o gawas? 2 years naming kasal ni Cesar pero wag yun tabo na mga intimate moments tungod kay apil sa nabiktuhan sa iyang sakit mao ang iyang reproductive organ. Pero bisan pa, ako siyang gipangga. Bisan kapoy na kay ko sa akong trabaho, personal ko nga magatiman niya. In return, he's very sweet and kind to me. Cesar is like my backbone, my husband, and my best friend. Dini na lang kutob ang akong istorya, Papa Joe, and by the way, sikat kay ka diri sa mga Filipino community diri sa Canada. Kay ikaw ang among paminawon. More power to you and God bless. Imong magtatampo, Jessa May.